Kapin gatos kabalay sa Tagum City ang nangaguba dihang mihapak ang kusog nga hangin sa syudad kagahapon. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban live sa Tagum City. Jandy. Sara, nahatagan na og pasiunang taba ang mga apektadong pamilya kan sa mga panimalay naguba tungod sa kusog nga hangin dinhi sa Tagum City. Tay! Mayong buntag! Mao na kini ang itsura sa balay sa 73 anyos nga si Tatay Guillermo. Nalukat ang atop ug nagkayamukat na ang mga butang sa sulod. Kini human kalit nga gihapak og kusog nga hangin ang ilahang lugar sa Tagumpay Village. Purok Abaca, Barangay Mangkilam, Tagum City, Davao del Norte kagahapon sa hapon. Tay, unsa man kalisod ning kahimtang niyo ron? Lisod yun kayo. Oh, pati yung lisura. Okay. Sao man balay. Ako mo ba trabaho? Ang gikagulan ni Tatay, basin og mag-ulan. Dire na lang mo magsilong. Ara, double take man na siya. Kung mag-ulan. Oh, ang pandungan man ni taon rin. Hindi ni mo kuan ang tubig mulusot. Kuwang pagento nang itrapal dako. Kining si Emily, dili makatarong og lakaw. Nagsakit sa iyahang ulo ug lawas kay natagakan og hollow block. Alas 4 daw sa hapon dihang mihapak ang kusog nga hangin ug dinhi nagpahulay sulod sa ilahang sari-sari store si Nanay Emily uban ang iyahang anak. Tungod sa kakusog sa hangin nalukat ang atop sa pikas balay ug natagakan sila og hollow block. Yang bata digpahigda man namo diha. Mutong Nagtapad mo. dali ra man gud ma'am, kalit ra man tugod. Tapos igo dire. Kalit lang siya mutong lublak ng anak dayon diri paingon. Kay hastang gubaan naman sa ilahang balay, temporaryo una daw silang nagtiner dinhi sa bakanting luna nga dunay tent. Kapin 180 kabalay ang nangaguba sa Barangay Mangkilam tungod sa kakusog sa hangin. Sagad sa mga balay, gama sa light materials. Hinuon, mihatag na ang barangay ug pasiunang tabang sa mga apektado sama sa bugas ug guman pang panginahanglan. Karon nag-prepare dayon mi sa budget sa barangay so di pa man ta makagawas og cash. May nilang kay naatay board member nga buutan dito mi nakautang. So giripak dayon namo. So mao po na amo ihatod karon dito. Gawa sa Mangkilam, naguba sabang pipila kabalay sa Barangay Visayan Village ug Libuganon. Sumala sa pag-asa ang kusog nga hangin ug ulan dala na sa hanging habagat ug localized thunderstorms. Sara, so far no sa validation sa CDRRMO nga ana-ana sa kapin 1,037 ang apektado nga pamilya dinhi sa Tagum City tungod sa kusog nga paghapak sa hangin ug halos 23 ka mga barangay dinhi sa syudad ang duna matud pay reported damaged houses ug nakatakda sila nga makadawat og construction materials gikan sa local government unit pero depende gihapon sa extent of damage. Sara. Okay, dagang salamat Jandy Esteban.